basta bright ka, pwede niyo mo usbon yung kinabuhi. Atong klase karon, hinumdum mo sa katong ng klase tao. Probability. Hinumdum ba mo? Unsay tawag kung dili mahitabo? Impossible. Unsay may tabo kung may tawag kung mahitabo? Certain. Unyag duha-duha as likely as unyag pwede mahitabo. Most likely. Dako ang chance nga di mahitabo. Most unlikely. Okay, so kana atong palisoron. Sayon man to. Example. Sabot ta Julie ni. Kani red, kani blue. Dayon na ay 4 ka red, ug na ay 7 atong 8 ka blue. Gisud sila ang 4 ka red ug 8 ka blue sa usa ka box. Unsay probability na imong makuha red? Say chance ba makuha nimo kay red? Naray 4 ka red ug na ay 8 ka blue. Isuod silang tanan sa box. Nya papuniton ka og usa. Unsay probability, unsay chance nga imong makuha red? Most unlikely. Nga naman, gamay naman eh. Mas dako ang chance yung makuha blue, di ba? Kani, say probability nga blue yung makuha. Most likely. Atong masubon, mo na tong number. Kung say probability nga makuha nimo red, inganion nimo siya. Ang red kay 4 over total. Pila total? Say total, sir. I-plus na. 4 plus 8. 12. Morning probability. 4 over 12. Pero ito na man. Imo ba nang i-divide? Good luck. 4 divided by 12. Anong 4 ang suod? Kaya siya may nagbabaw. Ang 4, bahinon sa 12 katao, pwede? Dili. So, pila answer? 0. Di man pwede. Basta di pwede, 0. 0 times 12. Pila answer? 0. 4 minus 0. 4. Butang din tagtuldog, diha, ugbabaw, dahil itagap ang isa ka 0. Nagagupod, kinumdong ba ni? Pila ka 12 sa 40? Good. 3. 3 times 12. 36. 36 kuha anong 40. Oh, bali. 40 kuha 36. 4. Ano pa, nibalik no? Tugang tag 0. Tagat ng 0 ngayon mo? 40. Oh, 40 na po. Pila ka 40 sa 12? 3. 3 times 12. 36. Nibalik na po dyan? 40 minus 36. Nibalik na po. Dito, mahuma na ni. Ang answer kay ibalik niyo ang tuldok kaduha, may mo ni 33%. Maunay probability. Na kung dili kabot og 50%, ang 50% kay as likely as unlikely. Wa gani kabot og 50, most unlikely. Mula pas ganing 50, most likely. So pila probability sa yellow? Kasi masuway dito sa board. Kung samtang nag-answer si Philip, paminawa ni nga story. Sa kadlaw, na ay pamilya nga pobre kayo. Nya, na siya anak nga babae. Guwapa sa gayo. Pero kadtong papa, tungod siya nga pobre, nangutang siya sa kadato. Nya di naman siya kabayad.
wa man siya ikabayad. Nya gipaningil siya sa dato. So niadto ang dato sa ilaha og ningon, bayri ko sa imong utang ug di ipapriso kanako. Pagkadungog sa anak nga babae na nigawas siya niya nagpakiluoy, sir, ayaw lang ipapriso akong papa, makabayad rami anak. Nakagusto ang dato niya. Ang dato ra ba kay murag gikumot ang naong. Murag gani kanang pagpunit o pagana nabuhian na natagap ang naong. Napislat ang tanang ilong. Oo, niya nakumot ba nang murag pagpunit ang naong ang gikupdan nakumot inganag naong imagine lang basta di ma-describe ang naong. Pero dato. So ni ana ang katong dato. Kay og box inday. So nagdaang babae og box. Then ipunit ang dato og duha ka bato. Mingon din ang dato, ingani na lang. Pasayloon ako imuhang papa, ug biyaan mo na ko. Kung ang imong mapunit niya sa box, puti nga bato. Pero kung ang imong mapunit, itom nga bato, mapasaylo lang na ako imong papa o mabayad ang tanang utang niya kung magninyo ka na. Yan ang babae. So, nagkuha og duha ka bato ang tiguang o iyang gihog sa box. Puro itong. Yung say probability ron na ang makuha sa babae puti. Impossible. Yung say probability nga makuha sa babae itong. Certain. Yan. Ikaw ikay babae, ganahan ka. Saan to ni mo ron? Kita ang babae, puro itong ang bato. So ni kupot yan papa, gingon, ayaw hindi. Mapriso ko, bukira kaya kuha mo ng utang. Ningon ang babae, dili ko musugot pa, mapriso ka. Kuha ang babae. Ikuha siya busa. Ni-smile ang gatong dato. Ni-smile ko ng babae. Iyang gikuha. Niningon din ang dato. Sige, pakit ako sa imong nakuha. Siya, Taysa. Nasa ko'y buhaton. Unsa ganito imong giingon? Kung ang imong makuha puti, biyaan mo na ako o kalimtan ako ang utang sa imong papa. Kung ang imong makuha itong, kalimtan ako ang utang sa imong papa, pero pinal maminyo ka na ako. Musugot ka na. Hindi na babae, oh, pwede punan? Ingon din ng dato. Unsa man? Kung akong makuha itong, ipapriso pag akong papa. Nya, maasawa ko nimo. Sure. Sige. Nya, kung ako makuha puti, bayran minimum kwarta. Nya, muhawa pag ikadari. Mingo din ang dato. Oh, sige. Why problema? Siya bantay ka kay nagingon. Yung dato. Oh, ako kay nagingon. Kaya kapag dato nga puro, ito, na babae, sige, yung labay ang bato. Siya, oh, labay mo yung bato. Huwag nyo takabaw sa mo nakuha. Siya sa yun, ra. Na may duhano ka bato. Ikuha na kong usa. Kung ang nabilin puti, ang akong nakuha, itong. No. Kung ang nabilin itong, ang ako nakuha, puti. Tanaw na to, sod. Ada pa isod. Itong. Bayad. Bright ka na, bright ka babae. Nakuha, Migon? Uy, very good ha. Itong pakpakan si Pili mo. Sakto ang pagkasuhag, ang pangutana. Unsa ang probability in words?
Most unlikely. Ano most unlikely? Kay wa kabot o 50%. Mano yung nung niya? Kung mabot og 50%, Most likely. as likely as unlikely. Mula pas gani, most likely. So bright kayo ang babae, no? Iyan na. Naisulbad ang mga problema kung gabaw ka maguna-una. No, kamu ato ba siniingon na mo? Wa na. Loyas babae. Resulta, babae nakakwarta pa noon. Bayad. Basta bright ka, pwede niyo mo usbon mo kinabuhi. Ang magsigirag reklamo, og sigirag ingon. Uy, yan eh. Wa mo di ko kumawa na. Hantod mo dawat kag ingana nga sinultian, aw. Mura ka gadtong babae, naminyo na karon sa kung natagak si Uta, niya gikumot. No? So pwede na, no? Ang tawag ato kay probability. Pwede niyo mausab imong chance. Pwede niyo usbon imuhang chance sa probability. Ganang ka mo daog pag-training, pag-practice. Ganahan kang madawat sa trabaho, eskwela, pagkat-on. Ug kung na kay makatunan, ikay dawaton. Kinsa may dawaton sa trabahoan, bigatong kamao, hindi kamao. Mao na isa ka imong chance para dawaton ka. Mas dawaton ang kamao. Lain sa gayo ang di kamao may dawaton, no. Ikaduha nga dawaton sa trabahoan. Asa may dawaton? Ang kugihan o ang tapulan? Kugihan gid na.